ato pangutan-on kay kagahapon nagpadana nag-investigador si DSWD 7 Regional Director Ma'am Shalene Lucero unsa kay update ani kay mura magdaatoy kita na ko sa mga video gabi nabtong amigo des Ulango mura intawag nag-TV kigadto pagyos balay ato ning pangutanan Director B. Ma'am, Director may buntag nimo ma'am. Mayong buntag, Sir Oka. Mayong buntag sa tanang tigpaminaw sa DYCC. Ma'am, ngutana lang may unsay doon na kay update atong posible bang naanag ito report nimo gabi kay nagpadaman na yung kag-investigador kabahin atong mga taga-Ulanggong nakadawat og assistance to individual in crisis situation nga gikaltasan daw para sa bayanihan concreting project. Unsa may update ma'am kung doon na? Yeah. Actually, sir, ongoing pa atong investigation. Kay pagkahibaw na to na the other day, naghimo naman dayon tao mga pagsusi no sa klase sa assistance, pilay hatag, base sa ato ang payroll, ingon ni ana unya sunod wala man gud tay staff nga naagyud naka-station sa Ulangbod. Yes. Sila sa Lapu-Lapu City mainland. So, kagahapon, sa buntag, nag-deploy na dayon tao validation team. And since ang ganahan nato makuha nga data, kana yung balanse o niya, pagka naay, mahimo na ay mga ebidensya. So, gahapon, naatay mga teams nga ni Adto, o naghimo na sila og mga interview, validation, somehow, naghisgot na gyud sila sa verbally na ay mga confirmation nga nakuhaan gyud ang ilahang nadawat. Pero gusto na kong klarohon, sir, nga ang 5,000 nga gikan sa DSWD intact yun na. Yes, nga na may nadawat video sa mga makita tao. na mo nga ang nagdunol nga mga unsa tawag niyo ani pagador sa from DSWD. Special Tag 5,000 man gyud ang ipakita sa video. Ang inigabot ng lasbay, matod pa nila, 2,000 na lang kikikuha, lagi 3,000 para donation. Lain-lain ang mga sponsor, lain-lain ang mga amount, dili pariha, pero halos pulo pariha. So, munang hulaton rin ako ang report because I told them to submit their report today. Hopefully natin makuha ang mga ebidensya nga written on that, sir. Holiday maron naman. Holiday maron, ang trabaho pa mo diha? Miya mag-ikus buhol, sir. Kaya mag-budget turnover. Okay ra na, sir. Pero ma'am, kanitang kayo, ang kaning mga nakuha na pangutana na sa imong team, sa imong mga sakop, anda man ni silang mubarog o pananglitan kay DSWD man ang imuhang ahensya may posibleng mo demanda ani nga to susgado og doon na may mga ebidensya o niya mubarog bakahan sila nga tinuorang gikuhaan mi. Mao na siya, sir, ang ginasusi nato karon kay nga ay pipila nga naka-hisgot nga mahadlok. Tinuod gyud. So, mahadlok man gyud sila mo sulti o kinsa or nagpahigayon. Ang ilarang masulti o kinsay ni kolekta. Ang specific person nga niya ato sa ilang balay nga nagkuha sa kwarta. Pero o kinsay moingontang nagsugo wala pa ko'y nadawat ng mga pangalan and murag na atay kuan din na challenge diha tungod they might not be willing to execute an affidavit. Ang problema mo Anyway, ni sir, direktor ang pag-execute o kanang pagtaran sa husgado wala bay RTC dito sa kuan sa Ulango ari gina. Wala man ay problema, sir, kung ang affidavit lang kay pwede man na ipahilo na sa DSWD. Pwede man na nato patabangan sa ahensya sa gobyerno, sa human rights, sa mga PAO, na may daghang makatabang. And besides, kanang affidavit, di man kinahanglan karon dayon. Diba? Kaya di man na mo expire dayon. So, ang importante lang na ay willing nga mo execute nga gikaltasan gyud sila. Suspeita. Pero attorney, common sense lang. Dili na kaltas, sir. Ako din ang klaroon na. Kaya kaltas na. Di pa donate. Murag kami. Di pa, sana. Di pa donate daw. Kolektahan. Kolektahan para donation. Siguro. Pero ma'am, human kuan ba? Human, common sense ba? Sa karong mga panahon na, in fact, doon ay konsehal nga ninyong wato sila po sa gipa-donate lang.
Pero naay mga video nag-circulate karon nga giadtog yung balay para pangayuan kunuhay og 3,000 sa ilang 5,000. Pero common sense, ma'am, bisag kamo tingali dias DSWD, sa karong panahon ng perting lisura gyud ang kahimtang, mo-donate ka ang tao og sobras katunga sa iyang nadawat nga ayuda from your office. Tinuod na, sir, nga murag, lisod ni mong sabton di ang Lagi. nakita, no? Pero sa akong punto, katanaw ko, kami manggot because naaman appeal man sa atong advokasya ang volunteerism. Appeal sa among programa mismo, no? Ang volunteer, like community volunteers in our project, community volunteers in centers and institutions. Pero ang ato yung pagsabot niya ng volunteer, sir, it should be a voluntary, it's free will. Yang kabubuton, sir. So, kung naay mo adto kay mangulikta og donation or manokto kay mangayog donation, ang tawo ra mismo magbuot kung pilay ang ihatag. Lagi. 500, 200. Pero sa nagdagan sa mga investigasyon, medyo naay more or less similar amount. Lagi, tinuod gyud. Niya, di ba? So niya kana pod og gusto gyud sila kay nakita man pod nako ang ilahang sa tawagan ng purpose, no? Ngayon kuno bayanihan kay para sa kanita na ang atong naanda ni ana naamay yun na panag-meeting, panagsabot, nga naay proyekto sa komunidad. Kung naay proyekto nga gusto himuon, kinanglan ang tanan kahibawon. Unya, sa tanang nakahibalo, kung gusto mangayo ang example, barangay or association or people's group, dili ni mo piyalan og amount na ikaw, 3,000, 3,000, ano. Ayaw mo donation. So, tagdagan kag 50, di ka mo reklamo. Okay ra gyud. Bisag 20 pesos, okay ra gyud. Matod pa, beggars ka ka teachers. Wala man ka nag-beg yun, but Lagi. it's more of encouraging them to donate. Now, Mo lagi na, sir. So, Laina, yung paminaw na niya. Padayon lang may investigar, sir. Padayon lang may investigar. And hopefully, we can have the report soon. now, Director, kaniron, pananglitan og naagi mo barog na testigos, up to sa husgado, unsay posible ini kana pananglitan nga atubangong kaso sa mga responsable. Na naman tayo, President sana, sir. Secretary Gatchalian, permi yun na niyang gi-emphasize nga dili yun gamiton ang programa sa DSWT sa pamaagi nga matihado ang atong mga beneficiaries. Kay gihatag na namo sa ilaha tungod kay base sa assessment sa social worker, nanginahanglan sila sa maong kinapang. Karon kung masuta ug naay mo barog na affidavit pareha sa laing reliyon nga na found out gyud kifailan gyud og kaso, sir, sa DSWT. Sus, ita. Naman ni unang, I think di ko ka recall na exactly unsa nga barangay tos Lapu-Lapong ipangkaltasan pod ang hinabang sa DSWD kung sometime last year matingal ito, Director. Kuanto ang kana, sir, may wala na moabot na ako kung kabahin sa kasha. Kanira pa ang first time ang sa una akong nahibaluan nga naabot sa akong attention katong food pack. Ibahin. Ato na tong na-address, sir. Ato na tong giistorya ang kapitan nga dili na violation na. And since ang food packs nga nabahin, pwede raman na tong hatagaglain para makumpleto. It was more of like reminding them. Yeah. Dili ra siya ko answer. Di sila Nangayo mahigog. man sad og nangayo man sad og dispensa unya pagkahuman ang namanggutoy ang local government unit also had a discussion with them. Unya, murag wa sila magkasinabot ba, so motong nabuhat nga instruction. So anyway, sa atong pagsusi, dili man siya ingon nga naalkansi gyud kay ato ra manggihatagan ang tanan nga nanginahanglan nga ma-equal sila. So, ibabalik ra to na, sir. Ibabalik ra. Dili dapat bahinon. Ang DSWD, ang imong mga staff, not ikaw kay ang mga paymaster mo ay paymaster sa pagador mo kuno kasagaran. Mag-live video gyud. Actually na ako yung mga amiga man diha sa mga sakop. Mag-video gina sila pagpakita nga ang recipient o ang pagador nagdinunulay og 5,000. So kanang 5,000 nakitaan gina sa video, makita na kay mag-circulate man gina nga 5,000 ang gidawat apan sakit paminahon og imong tan-awon ang mga nakadawat lipay kayo from the start.
Pero pag abot sa ilang ang tuon Diyos kapital, na ari ng imong 3,000 kay i-donate, that is awkward ka yung paminahon sa panahon nga piting lisura ang kahimtang sa mga Pilipino karon Director. Tinuod bitaw. Mao gyud sir, in fact, gahapon sa atong pag-payout sa mga drivers, ang tana ko nila kay tuyok man ta sa mga sites. Ako silang gipang interview. Yun na, may yun sila. So, ma'am, kani-ganing 5,000 na pasalap. Putol man. Katubilan. Oo. Niya na siya. Usara na ni katubilan eh. Mayingon, ako na ipalit og bugas, Yes. na igamay sutan. Niya, tubil yun ko ma'am para makapamasahiro ko na ako income. So, that's how grateful they are sa government sa hinapang. Pero di po lalim rin panahon na kaya sa katusan ng gasolina kaya mga pedicab, tricycle drivers man ang inyong ipanghatagan kay Director kay LTFRB or DOTR man rin ang sa mga bus. Pero ko ana, ilaha zero subsidy. Ma'am, di ay paapasan ako sa lahing bahin ang ano sa aman di ay pod ang mga lungsod kay kagahapon ako nakitaan sa mga balita ikan ninyo mga syudad man to mga component cities diri sa Cebu o Bohol. So, ano sa man ang mga municipalities? Ang cash relief nato assistance sa municipalities April 16. April 16 na sunod semana. Next week na. Next week na, sir. So, ang tananing posible ang tananing lungsod sa Tibuok Region 7? Tanan, sir, tanan. Okay, duha naman lang ka probinsya inyo, no? April 16, magkuha na, sir. Pwede na mo bahinon 16, 17, 18. Amo na gitunan karon. Sa 16 mag-start ang munisipyo kay agad kay na. Yes, ma'am. Nawa, Boss Glenn. Hello. Yay, nawa ang signal. Murag mobiling si Director Charlene Lucero as early as aning orasan. Lagi ito as Bohol? Re-establish daw, boss. Kaya naputol man. Wa sa ka-exit in town sa kuan. Murag mobiling to. Sila, kamo diha, nag-enjoy mo sa inyo ang holiday. Ang taga-DSWD o kami, nagpabilin diri. Sige lang, kami, mo ni ang among pangining kamot nga, mapaabot na mo ang informasyon, gikan yun mismo sa ahensyang hingtungdan, particularmente ang director kay April 16 daw, kadtong mga munisipyong na ay mga pedicab drivers. So, Director, sorry kayo naputol ang atong link. Lagi, biyahe mga good sir, gabiyahe ko sir. Lagi, tinuod. Anyway sir, Oka. April 16, maoraning adlawag yun, Director? Nawa na yun. Sige lang. Naputol yun. Mawa na. Balik lang ko, no? Sige lang, ano lang mo say? Kay, at least na kuha na to ang habig sa kuan. Naputol. Mobiling siya. Cellphone mo ko itong kitawagan. Pero at least naka-explain si Director Charlene Lucero. Ako na lang tiwaso na. Alas 7:51 na. Matay, kani bang perting, ganap ito, morg ila di mo imo ko galingon. Kagapon gawas ang balita si Daily News, ha? Kitaan gid no, mapagkita na ko tong naong ni. Ang konsehal ni Ropo Iring, dili Iring. I'm sorry, Biring gyud Biring. Sayo po sa pag-pronounce. Yang gingon nga, kuan ko no, gidonate voluntaryo. Wa ka ilarang Ropo ang iyang kaugalingon ani. Kamo diha be. Og pananglitan siglin tod manghatag og tag 5,000 ninyo. Ingon siya nga kanin tag 5,000 inyo kini. Pag-abot sa balay, to ay kapitan ni sunod dito nga, oy, donate direct 3,000 kay magbayanihan ta sa magsimento ta ring bayaniha kanang project. Di ka mo ibot og pinuti nga piting habula. Imposible kay hasta ang nagsulti ani tabla ra gyang giila di ko kulingon. Matay ko siya mo nasubraan na sa ka. Limang kag imo gidonate to. So, yung i-donate, mo donate kag 3,000? Nga sobras katunga sa iyang nadawat ang i-donate bateng imposiblihan na nyor. Pangutan na ako no sa ahong, okay ba siya? Kanang inyong congressman, pangutan na, pareha ori mo. Pangutan na puro kanang iyang asawang mayor nga si May Bibiko. Og mao tinuod ba yun? Nga gi-donate. O niya, okay ba ka silang mga donor? Kaya ang donate, ano yung barangay man? Pero, pangutan ako, okay ba ka itong kikubrahan, no? Nagnihit ang bugas, mahal pa kayo, ang gasolina kay kanang ulanggo.
Santa Rosa man sa una. Santa Rosa is barangay na lang din na. Ulango Island yun. Ang panginabuhis mga tao diya, puros-puros panagat. O di, i-donate ang 2,000 at 3,000. 2,000 ay mabili mo. Ang pila mang gasolina ron, katos na mang kape. Atay, bigabiha sa nanahong. Padlungan ay mo mga kapitan di ahong matay pagkaag mga naong. Anara gini nyo eh. Hindi ilaron pa nyo, hasta nyo kagulingon, giilad pa. Nga gidonate to. So, gidonate to. So, giilad ilang kaugalingon po. Giapil na ilad lang kaugalingon. Imposible ha, kita nang donate kay sobras katunga sa mga dawat eh. Ako patay. Ingna ko, mapag imuingon is Konsehal Ropo Iring nga nasunog ang dagat sa kihon mo tuop ako. Kaysa maingon kang, gidonate to. Bye, gini, ya lang yung mga nao. Ilhan na yung kahanggaw na hinoon niya. Loko na. Konsehal Ropo Iring, may pagwa ka mo tumag, kaya di pati kasawayon. Kanang imong mayor o kongresista nga, puting, pagkahangulas politika, isos. Grabiha, oy. Stang, di yun matabang. Ang inyong kalaki diha, nga, murabog, kanang, ang mga tao, nagmugot, nagpingit sa tumang kalisod, inyo pag yung paningkamuton nga, ay inyo pag yung ipantos balay, kay kubrahan og 3,000, Lalo. kay donation para sa itong bayanihan concreting project. Matay, may pagmuingon lagi mo tuo pa, manapat tingali mo tuo ninyo. Hasta inyong kagalingon po sing mo tuo pa nga, to ay andagat ito secure na sunog, kaysa maingon mo, donate itong 3,000. Sabay, donate yung kabuang. May pagbaglana mo og lubing buang, nyor. Tuo pa may nga naay lana ang lubing buang.